aron sa pagampo. Ang daghan nga mga disipulo iya kining gibilin. Og ingon siya moadto ako ngadto sa layo kaninyo. O pangiuban niya si Apostol Pedro og ang duha pa niini. Og sa human ni ana gibilin na pud niya ang si Pedro ang uban niini. Unya ni adto siya ngadto sa layo kanila nagampo ang atong Ginoong Kristo sa unang hugna siyang pagampo matud pa ni Amahan kung buot nimo nga masaylo o mawagtang kining kupa sa pagantos. So naa sa lihok ni Kristo nga nahibalo siya nga sakit ginang lansang, sakit ang iyang mahiaguman, mga bunal latigo mga igsunan. Nahigwao siya apan ang iyang gibuhat mao ang pagampo ug matud pa niya siyang pagampo mga higala ang imong pagbuot Amahan mao'y matuman. So kung imong tanawon mga kaigsunan, sa pagtulunan diha sa kang Kristong kasakitan, gidala niya sa mga pagampo. Kung kitang Kristohanon mga kaigsunan, nga naa kanato ang mga pagantos panahon sa coronavirus, kamatay, maabot ang mga katalagman, dad-a kini pinagi sa pagampo. Pagbalik ni Kristo ngadto siya mga tinunan, nakita niya nga naghagok na. Kita niya nga nangatulog na. Nagnganga na mga ba sa iyang mga tinunan. Naghagok na. Umatod pa nagipukaw niya. Dili ba rin kamo makauban ka na ko sa mga pagampo. Kaya nga anak sa tao, hapit na itugyan nga tos kasakitan. Niya pagkahuman, si Kristo magigsunan, ibalik na po siya aron sa pagampo. Ug matod pa niya sa ikadong hugna siyang pagampo. Amahan, kung dili manggaling kung dili man kini makuha nga klase sa pagantos, ingon niya ang imong pagbuot mo ay matuman. Sa ikatulong hugna mga kaigsunan sa samang paagi, mao gihapon ang iyang mga pagampo, ang imong pagbuot Amahan mao ay matuman. So karon ang mensahe mga kaigsunan, ang kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit mao ay kanunay natong matuman. So kung imong tan-awon ang kamatayon ni Kristo igsoon, dako kayog mensahe gikan sa iyang pagministeryo nini. Naidaghan nga mga mensahe ug mo hinungdan mga kaigsunan nga matod pa sa atong Ginoong Kristo nganong iyo siya nganong di man kamo mag-ampo ubad kanako, kabalo ba mo ingon ni Kristo gipangayo kamo ni Satanas. So sa ato pa mga kaigsunan, ang atong pagpangalagad sa Ginoo, kabaluta nga si Satanas gusto niya nga mahagbong tas pagpangalagad. Gusto niya nga matulog ka, di na ka mag-ampo. Diya mo hinungdan mga kaigsunan nga mahulog ta sa mga lingla, bitik ni Satanas. O bito'y hinungdan mga kaigsunan nga mga apostolis wala makalahutay sa pagsulay, dagan sila panahon sa pagdakop ni Kristo tungod kay wala sila kahimos pag-ampo uban ni Kristo. Wala sila ikong gahom tungod kay ang pag-ampo hatag kanimo gahom sa pag-atubang sa daghang pagsulay. So ang nahitabo sa mga disipulo, nagan sila kay nganuman kulang ang ilang pagpakiguban diha sa pag-ampo sa atong Ginoong Kristo. Ang nahitabo ingon ni Jesus, abtik ang espiritu, apan luya ang lawas, tinuod mga kaigsunan. Usahay sa atong kinabuhi, basko ang atong espiritu, pero ang atong lawas luya na. Di na ta kahimo sa pagampo sa Ginoo, di na ta kahimo sa paghangad ng langit mga kaigsunan, di na ta kahimo sa pangaliya, pagpangayo sa Ginoo tungod kay usahay atong lawas luya na. Busa mga kaigsunan, diha sa mensahe sa ministeryo ni Kristo sa kamatayon, nagkinahanglan yun ang gitawag mga pagampo. Kay kini atong pag-alagad mga kaigsunan, ministeryo po ni hangtod sa kamatayon. Kay matod pa ni Apostol Pablo, Filipos Kapitulo 1:21, alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo, apan ang kamatayon mo ipagdaom. So diha sa kinabuhing Kristohanon mga kaigsunan, hangtod sa kamatayon. Busa kinahanglan ang atong baskog nga lawas, baskog nga espiritu, pinaagi sab nining mga lakang nga gipasunod ni Kristo sa atong kinabuhi. Kung imong tanawon sa Mateo 26 versikulo 3 hangtod sa 5, adunay mga laraw diha sa grupo sa mga ansyano, saserdote, aron nga si Kristo patyon. Una mga kaigsunan,
nga may untag na ilaraw nga karong hapuna magpalit og isna. Kay sunan kay gutom ra man ning mag-broadcast pero salamat na sa Ginoo mga igsunan kay ngano man pulong sa Ginoo makapawa sa gutom. Mga igala, salamat na sa Ginoo nga adunay laraw nga diin ang mga saserdote o ang mga ansyano nga si Kristo mahimo nga patyon. Kung imong tanawon mga igsoon, usa ka butang nga imong hinumduman, sakit kaayo sa side ni Kristo nga ang mupatay sa iyaha, ang naglaraw nga siya mamatay, kauban sa templo. Kung imong tanawon mga kaigsunan, nga matod pa ni Kristo sa diha nga matod pa ni Kristo nga ngano nga kamo mianhiman aron sa pagdakop kanako nga kada adlaw magtutoa sa templo. Kung imong tanawon mga kaigsunan, ang kamahinungdanon sa ministeryo sa kamatayon ni Kristo gipakita niya ang hulagway sa kalibutan nga mahitabo mga kaigsunan nga ang mga Kristohanon kaubang Kristohanon dunay gitawag pagtugyanay. Dunay dako nga kangilad sa dagan sa kalibutan nga usahay mga kaigsunan manggiunay ang mga Kristohanon. Kung imong tanawon ang saserdote o ang kanang mga ansyano nagsabot sila nga ilang awhagon ug usigon si Kristo mga kaigsunan. Usig ba na sila? Grabe ang ilang panisabot nga usigon. Usigon si Kristo, paghuton si Kristo, daw mga iro diya sa mga kilid nga sila pamaghot ni Kristo. Mga kaigsunan nga ilang tan-aw si Kristo unsay pagtuo nila snack, unsay pagtuo nila si Kristo pagkaon. Mga kaigsunan, grabe sakit sa atong kalamhan kung imong tutukan pagbasa mga kaigsunan ng kamatayon ni Kristo. Sakit tungod kauban sa simbahan. Kauban sa simbahan ang nagplano nga si Kristo dakpon ansyano. Una usay may kaigsunan kabantay ta usay nga ang simbahan usay dunay birada diha nga mga kagulyang pastor versus ansyano. Dunay mga elder, mga ansyano nagiunay pastor mga kaigsunan. Si Kristo giulagway nga tinuod nga pastor. Dili dagan bisan sa kamatayon pero ang uban mga pastor awhagon sa mga ansyano, mga elder dagan mga kaigsunan tinuod na. Kung imong tanawon ang kinatibuk-ang panghitabo mga kaigsunan sa simbahan, gipakita ni Kristo sa mga panghitabo sa kasimbahanan. Muna nga anindot kaayo kung tutukan nimo ang ministeryo sa kamatayon ni Kristo. Makita nimo ang kinatibuk-an nga hulagway sa ministeryo sa atong kinabuhi. Nga dili taangay mabalaka, dili taangay masakit kung dunay mga tao nga muawhag, muusig nimo panahon sa imong mga concentration diha sa pagpangalagad sa Ginoo, mag-usahay naara sulod simbahan mga kaigsunan ng atong mga kontra. Di na kaganarong simba kay sa may tao ng atong mga silingan nga. Pero dili na siya mao mga kaigsunan. Nga nindot ang mensahe sa kamatayon sa Ginoo nga diin naghatag kanato og papahinumdom nga kita mangandam nga bisan sa iyang kinabuhi mahitabo kini busa ang atong programa nindot kayo dalan Hesukristo tungod kay diha sa iyang dalan kita moagi musunod kita diha na dili pwede nga mag-adto kag langit siyang gingharian kun dinhi mo agihan nga dunay mga versos mga kaigsunan diha sa atong mga kasimbahanan usahay mga kaigsunan sa akong pagpangalagad sa Ginoo nagsugod kong pagpangalagad diha sa mga edad 15 anyos hangtod nga 45 anyos na karon mga kaigsunan tulo na kapilo ang 15 pero kung ditutok ta og tao mga kaigsunan dili pwede nga kita nagabadayon hangtod karon busa pag mutan-aw kag tao medyo piyong-piyong gigagamay kay usahay kauban ra sa atong pagpangalagad mga kaigsunan kauban nga pastor magiaway kauban nga pastor magdilibakay magpinusilay dunay daghan mga kaigsunan pero dili nimo
Matod pa ni Kristo dili ni pwede nga atong ikahibulong kay mahitabo gid kini, kay kinahanglan mahitabo man gid kini. Kay bisan pa man kang Kristo nahitabo, no, nga adunay laraw na diha. Nga diin siya patyon unya ang mga ansyano sa templo. Niya hinumdumi nga ang templo magigsunan mga tao na sa Dios nga naa diha. Apan nila lang nakita nga si Kristo murag lahi naman ang dagan siyang mga pagtudlo. Tungod kay wa man nila masabti ang dagan sa mga tagda ni Kristo mga kaigsunan. Busa dunay mga kagulyang sa atong simbahan, busa ay mga kagubot tungod kay say wa nato matino, mahibaw-i ug unsa gyud kining gitawag nga tagda sa atong Hesus Kristo. So gitagda nga siya mamatay mga kaigsunan, busa ato ning padak-an ang oras panahon. Posible mga kaigsunan moabot ni 20 ka oras ang atong diskusyon mahitungod sa ministeryo sa kamatayon ni Kristo ngano man kay kana bitaw mangita kag panginabuhi dugay nga mga panahon igsoon pan kining atong gipangita karon kinabuhi nga walay katapusan ignon ko ikaw mga igsoon sumay sa dala ni Kristo sigurado ko nga ang kinabuhi nga walay katapusan ang imong maabdan pero kung di dala ni Kristo 100% adto gikas impierno nga sumay ta sa dala ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa daghang mga butang nga magihan sa imong kinabuhi. Nga ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, ang adunay mga butang nga naitabo sa iya nga diin ato nga mapadayon kini sa pipila ka mga minuto mga kaigsunan ato na pod nga madiscuss nga diin ano man nga si Judas iya namang gibaligya si Kristo. Atong i-discuss mga kaigsunan karon nga hapon ang gitawag nga pagbaligya na ni Judas sa atong Ginoong Kristo. So dalay ko ng Dios sa inyong pagpaminaw ni atong programa Dala na Hesus Kristo. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo ikasugyot comment lang. Ayo kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Ug subscribe na. Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.